Pila lang sa walay permanenteng trabaho ang usa ka helper sa construction nga si Fausto Moraga, kinsa benepisyaryo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced kung tupad program. Kung dunay higayon maka-sideline, iya dayon kining ginakuha ang oportunidad tungod duna matud pa siya'y anak nga ginagatas. Dako kay ning kuan ma'am tabang sa pamilya nako ma'am. Palit ako bugas ma'am ug gatas sa akong bata. Apil sab dinhi si Mayan Anas kinsa mapasalamaton nga nahatagan og trabaho sa mubong panahon aron dunay pampalit sa ilahang konsumo. Lipay jud ma'am, as dili man siya hago good ma'am kay pila lang man ka oras imong gerender sa barangay, sa imong tande, sa imong gis gerender is napod gibalik sa imong ma'am nga at least makatabang sa imong pamilya. Ilawom sa tupad program sa Department of Labor and Employment, nakadawat og 4,000 pesos ang pipila ka residente sa Jansan nga nanarbaho sulod sa pulo ka adlaw, asa duna sab mga estudyante ang nakadawat. Para dinhi sa mga kabatanunan ug sa atong community nga kamo makatabang. So inaot ko nga kining 4,000 nga inyo madawat, inyo kini isiguro no sa inyong mga panginahanglanon o allowance para sa inyong pag-eskwela. Luyo kay Fausto ug Mayan, mapasalamaton usab nga nakadawat silang Eva ug Algeline. Nagpasalamat lang ko sa kuan sa naghatag sa kag-ayuda. Para lang po niyapon sa akong pamilya ma'am kay wala mo ko ilang gastuhan. Sagad pa sa trabahong gitanyag sa sobra 400 nga employment beneficiaries ilawom sa tupad program, mao ang mga community service. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.